Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga kaigsuonan, sa ngalan ni Kristo, maayong buntag. Siya niya uban kanato karon tungod kay siya mismo miingon, hain gali ang duha ug tulo magkatigong sa akong ngalan, ako anaa sa ilang taliwala. Diha sa pagbunyag, namatay kita sa sala, ug nahimo kitang bag-ong mga binuhat. Apan kita nakasala, mito kita nga ang atong Ginoong Hesukristo sa kanunay nangaliya alang kanato ngadto sa Dios. Daron mangayo kita pasaylo sa Dios aron mahimong himpit ang kalipay sa atong kasaulugan karong Domingo. Itang tanan, kumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsoon, nga nakalapas ako ug dako iyamo sa hunahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagkuha sa kinahanglang buhaton. Kaya ang akong sala, akong dakong sala, busa nga muya ko kang Santa Maria, kanunay ulay, ug sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron niya pong iampo sa atong Ginoong Dios. Kawayadong ka sa Dios nga makagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Mag-ampo kita. O Diyos, pinagi sa imong pulong, sa katingalahang paagi, imong gipabalik ang taong manha kanimo. Itugot kami ang katawhan Kristiyanos, makadangat pagdali sa taliabot nga piyesta, uban nga mga dasigong debosyon ug buhing pagtuo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basa ni Josue, ang Ginoo mingon kang Josue, karon adlaw giwagtang ko ang inyong pagkatinamay, ingon nga ulipon. Busa kadtong dapita ginganlag Gilgal hantud karon. Samtang ang mga Israelyata nagkampo sa Gilgal sa patag nga kasikbit sa Jericho. Gisaulog nila ang panghiling sa pagpasaylo sa ika-napulog upat kaadlaw sa bulan. Pagkasunod na adlaw, nangaon sila kalanon nga abot sa Kanaan. Sinangag nga trigo ug pan nga walay pagtubo. Unya, mihunong pag-ulan ang mana ug wala na makabato niini. Ang mga Israelyata gisugo ni adtong tuiga.
Nagkaon na sila kalanon nga abot sa Kanaan, ang pulong sa Ginoo. Tagamtama o tanawa unsa kamaayo ang Ginoo. Daygon ko ang Ginoo sa tanang panahon nga ang iyang kadungganan kanunay maanias sa akong baba. Maghimaya ang akong kalag diha sa Ginoo, ang mapaubsanon nga makabati kanako og malipay. Himaya ang Ginoo ban kanako, magdugang kita pagbayaw sa iyang ngalan. Gipakita ko ang Ginoo, gitubag ako niya og giluhas ako sa tanan kong mga gikahadlokan. Pagpaabot kaniya aron musanag kamo sa kalipay ug ang inyong mga naong dili manlipanghong sa pagsampit sa nasakit nga tawo. Namati ang Ginoo o giluhas siya sa tanan niyang mga kagulanan. Gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang daan miagi na, ug miabot na ang bag-o. Gibuhat sa Dios kining tanan, ug siya usab ang nagpasiguli kanato ngadto kaniya. Pinaagi kang Kristo ug gihatagan kita niya sa buluhaton sa pagpasiguli sa uban ngadto kaniya. Maoy amo mensahe nga ipasiguli sa Dios ang tanang tawo ngadto kaniya. Pinaagi kang Kristo, ang Dios wala na mag-isip sa ilang mga sala, ug gihatagan kami niya sa mensahe unsaon niya pagpasiguli kanila ngadto kaniya. Busa ania kami gipadala ni Kristo, ug sama ra nga ang iyang Dios gayud ang nangalyupo kaninyo. Pinaagi kanamo sa ngalan ni Kristo, hangyoon kamo namo nga makig-uli kamo sa Dios. Walay sala si Kristo, apan gipaambit siya sa Dios sa atong sala, aron kita sa atong pagkahiusa kaniya makaambit sa pagkamatarong sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Usa niya naka bigayon may dagang mga obrador sa buhis og mga makasasala nga miadto kang Hesus aron pagpamati kaniya. Unya ang mga Parisiyo ug ang mga magtutudlo sa balaod nagbagulbol nga nag-ingon. Kining tawana nagabi-abi sa mga makasasala o nakigsalo pagani kanila. Tungod niini misugilon
kaniya si Jesus o usa ka sambingay. Si Jesus mipadayon sa pag-ingon, di usa ka tao nga may duha ka anak ng lalaki. Usa ka adlaw ni anak, ang manghod miingon sa iyang amahan, "Tay, hatagin ako sa akong bahin sa katigayunan." Busa gibahin sa amahan ang katigayunan, tali sa duwa niya ka anak. Tapos sa pila ka adlaw, gibaligya sa manghod ang iyang bahin o nilakaw sa layong dapit. Diin giusikan niya ang iyang salapi sa mga kahilayan hangtod nga nahurot ang tanan. Unya miabot ang usa ka dakong gutom niadtong dapita, umiatod siya ngadto sa pagkawala gayon nahot. Busa mialagad siya sa usa sa mga mulupyo niadtong dapita, o gipadala siya ngadto sa iyang uma aron pagatiman sa mga baboy. Tungod sa kagutom, buot na unta siyang bukaon sa bunga sa kahoy nga ilawog sa mga baboy, apan walay mihatag kaniya. Sa katapusan, nakaamgo siya sa iyang dakong sayo sa niining o niining siya nagsubra ang pagkaon sa tanang sinuhulan sa akong amahan, apan ako aniya hapit na mamatay sa kagutom. Busa mupahawa ako niining dapita o mapauli ngadto sa akong amahan o sultian ko siya, "Tay, nakasala ako sa Dios o kanimo. Dili na ko angay tagon nga imong anak. Isipan na lang ako nga usa sa imong mga sulugoon." Busa nilakaw siya og mipauli ngadto sa iyang amahan. Apan layo pagani kaayo siya sa ilang balay, nakakita ng iyang amahan kaniya. Naluoy siya sa iyang anak o miingon pagtagbo kaniya. O unya migapos o bihalok kaniya. Ang anak miingon sa amahan, "Tay, nakasala ako sa Dios o kanimo. Dili na ko ang tawgon nga imong anak." Apan ang amahan mitawag sa iyang mga sulugoon. Dali, miingon siya, "Dadangari ang labing maanindot nga biste, isulob kaniya. Sulobi usab o singsing ang iyang tudlo. O sapatosi siya o kuha ang linaming nating baka o ihawa kay magkumbira kita kay kining akong anak namatay na, apan karon nabuhi. Nawala siya, apan karon hikaplaga na." Busa gisugdan nila ang kumbira, nining higayuna dito na sa uma ang anak nga magulang. Sa iya ng pagpauli ug sa diya na siya sa duol na siya sa balay, nabati niya ang huni o panagsayaw. Busa iyang gitawag ang usa sa mga sulugoon sa iyang sulugoon o iyang gipangutana, "Nagunsa man kamo diha?" Mitubag ang sulugoon, "Ang imong manghod mipauli na o
gipaiyaw sa imong amahan ang linaming nga nating baka tungod kay nahiuli na nga maayong lawas ang imong igsuon. Nasuko pag-ayo ang magulang o midumili siya pagsulod sa balay busa migulang iyang amahan o gialam-alaman siya aron musulod. Apan mitubag siya tay una-una ragayon sulod sa mga dagang mga tuig nagsilbi ako kanimo ingon sa usa ka ulipon ug wala ako magsupak sa imong mga sugo bisan makausa. Apan unsa may imong gihatag kanako wala gayod bisag kanding na lang unta aron maglipay ako uban sa akong mga higala. Apan kanang imong anak nag-usik-usik sa ananong katigayunan uban sa mga daotang babae o sa iyang pag-iuli. Imo hinoong giihawan sa linamin nga natimbaka. Ang amahan mitubag dong. Ikaw kanunay uban kanako ug imo ang tanan kung katigayunan apan kinahanglan gayud nga magkumbira o maglipay kita kay ang imong igsuon namatay na o karon nabuhi. Nawala siya o karon hikaplagan. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Lihog mang lingkod. Okay, mga igsoon, maayong buntag kanilang tanan. Karong Domingo atong gisaulog ang ikaupat nga Domingo sa Kwaresma. So duha na lang ka Dominguhan. Panad ang mahal nga adlaw na. O karong ikaduha nga gikan karon, ikaduhang Domingo gikan karon. So kuha na atong bindita sa Lukay. O atong linduman ni Semana Santa nga akong kinahanglan gigad kita nga magpuasa o magpinipensya o mga igsoon nagsugod na magitag puasa ilabi na sa gikan sa Miyerkules sa Badlis o sa tanang Biyernes sa Kwaresma. Di dasig kita sa pagpuasa o sa pagdili kaon sa mga karne sa pagkaniramang ginang ginakuan gikan sa Miyerkules sa Badlis o sa kanang Biyernes sa Kwaresma. O biasa sa atong Ebanghelyo ato sa nabati ang mga sambingay ni Jesus diya sa mga komprador sa buwis ug ingon man sa mga Pariseo nga marug dili gyud makadawat sa gibuhat ni Jesus diya sa mga tao ilabi na sa mga makasasala o sa mga komprador sa buwis. Kaya nitong mga panahon na kini mga komprador sa buwis mugay laboy kay makasasala
sa ato palang kuan mo nagitawag nila mga kurakot kayo mga tao kanang mga kubrador sa buwis mo na ilang ginaklan sa unang panahon. Diya sa atong ebanghelyo ato sa bati nga ang sambingin ni Jesus diadtong isa ka amahan nga adunay duha ka mga lalaki nga anak ug diin nga ang kamangurang anak nga lalaki niyangyo siyang amahan nga pangayoon na niya yung bahin sa ilang katigunan. Pangayoon na niya, bisan o buhi pagali ang amahan, gusto na niya nga pangayoon na ang bahin. O unsa ka maayo ang amahan, tungod sa iyang gugma, sa iyang anak, sa iyang mga anak, gitugutan niya, iyang gibahin ang iyang katigunan o iyang gihatag nga to sa iyang duha ka mga anak. O sa pila ka mga adlaw gibaligya sa atong nabati nga gibaligya dahil sa kamanguran nga anak ang iyang tanan niyang katigayunan o milanyos dito sa laing dapit, labalayong dapit nga diin di siya maila o ang naitabo niabot ang akong gutom niya itong dapita o nahurot na ang iyang kwarta o nahimo na siyang walay nahot yun ug wala na gali sa igong kwarta nga ipalit alang siya pagkaon. So ang netabo miadtos siya sa kuan biyangyo siya dito sa mga mulupyo dito nga motrabaho. Ug tuod man patrabaho siya gipadala dito sa uma sa mulupyo dito napita. Ug sa diyang namahog na siya sa baboy, gigutom siya ug gusto na ta siya mukaon bisan sa mga prutas nga gibawag sa baboy apan wala gyud mihatag kaniya mao nga siya nakadesisyon nga mauli na lang sa ila ug moingon na lang siya nga sa iyang una-una nagsulti siya nga ang iyang istorya nga tay ani ako nakasala ko sa Dios ug kanimo muna yang kang isulti yan ang i-practice kung siya isulti ito siya naman ba. So nakadesisyon siya na mubalik siya amahan. So tuod man uli siya